Hello guys, maayong hapon. Suroy na pagkadaring dapita. Nagkalit lang nag-abot guys. Din hindapita tong Walang signal dito. Walang signal. Namo Walang signal dito. friend. Man siguro. Sa akong habibi guys. So, tag-ana ninyo kung asa ni isuroy ta mo diring dapita sa 90 guys. So mo ni tawag nga 90 nga lugar nga makita nato murag hadlok Yung ni nagpunta diring dapita tayo sa unang panahon. noon, Pero ito rin guys, ang ano ko, nindot attire. na natin tanawon kay limpyo na kaayo ang bukid. So tanawa ninyo guys, murag ato nang makabot Oo. ang clouds. Sa mga tungod kahoy tinanim na kataas sa tinanam na bukid dito, nila. guys. Musiyok na gid ang atong talinga. So niabot mi diri guys kay magsuroy-suroy lang daw mi diri mo tan-aw sa overlooking views diri nga makita nato sa 90 na inani ni ang bukid guys tungod sa mula. So ginina ni ang bukid ug mao ni ang nahitabo karon na upaw na guys. Ayan, so tan-awan niyo. Di ko na ang yuta guys. Kabalo na so ayan, nalingaw mi diri pag tanaw. So overlooking ni sa dagat guys. Makita nato ang dagat ug ang mga yuta nga gikuha gikan sa ikargada na sa barko pagkas. So, ito guys, dinhilapita, giapo ka ang daog diri ang barko nga magkarga sa mga yuta nga kinuha guys sa bukid. So, kanang makita nato nga white guys, grabe nila, no, diha dapita ang ilang tambakanan. So, mao ni guys, sila ang among mga kaubanan din dapita karon sa pagsuroy-suroy. So wala na Diha pala, diha magkarga. Pero sige na mi balik-balik diri guys paglabay, pero dili na mi mohonong. Ug sa karon kay maogit ni ang katuyuan, so dinhi ming dapita nag unong aron mo tan-aw ning among gisuroy guys kay gikan man ni sila sa ano guys, gikan sa Austria pero mga taga-Dubai guys kay dugay na sa Luzon ning bana nga taga dinhi Surigao City. So ayan, nagkalaag mi o wala dam ha. So tanawan ninyo guys ang clouds mura nag atong makuhit sa kamot. Okay guys, mauni karon ang among gibuhat. So tanawan ninyo ang dagat guys. May ano ako? Na, guys, bangin na diri kung diri sa tip o kilid sa bukid. So ayan, mauni diri dapita ang 90. So hadlok ni diri sa unang panahon guys. Tungod sa walay namuyo diring dapita guys kay bukid. So ayan, Balik tayo. Mong gianhi karon igo lang ni nagsuroy-suroy pawala Balik na tayo doon. sa kakapoy. Oh guys, thank you for watching my video. God bless.